Mga on na ta guys. Luto na ang tempura. Ako mo itong tripod. Ano man ako kung gagamit. Aso kayo. Ano sa man na Kirk? Ha? Kaon? Ito naman ang kumutos nun sa kuan. Ah. Side. Dedong. Kumain ka. Basing gawas ang kamansi di daw. Uy! Kumala ka sa imo ha. Ang kamansi ayaw pagawsa. Kay makulangan atong kanon niya. Nang bitin. Bikim. Amo din yung si Kao kanalangan dahil sa. Naglungat pa may liso sa kamansi. Alang mo dahil? Kamay tinidor o. Ano si auntie? Alang daw kayo itong kuan ganina. Gapon. Si Lisos. Gapon. Itong kagapon. Namatay mo kinaon. Nahalang iyang ay, no? Baga na ito yung gibutang. Auntie pa tagat mo, tababuhat mo. No? Gam na duwa. Gay mo. Ayaw, iti ba? Ayaw. Tinatag na naman. Hingit na sila bakba. Hindi, yahay kayo. Paong ko na sila. Ihungit siyang baba. Langga, lagyan mo ito mo. Ano lang kayo maglantaw ka? Hangad, magbadyaw. Alangin sa tanang ito sila. Pinakasakang bulay. Nga, isos ba? Busing kayo ba? Nga, makakaon. Patay! Oh, isero nga saro ka, oh. Nunod, chow. Bad ka ha. Naunsa man siya magkaon bibi paguro na, no? Manparo, eh, kayo. Be, ayaw, dapat di siya kaon, be. Balin dito. Naroon, Kaon, be. Araw, dari, oh. siro kayo ni siya. Inachaw. Kani uloy kayo. Ayaw ko, i-expose. Liwat ato ay sirok. Anong gaduyan? Oh, chow ha. Mangilog ka di ha. Masa mas lain bukid yung wifi. Kaon-kaon lang ang mga por. Kita por. Oy, por gid daw. 1 2 3 4. Di ba mangkog por Spartan ganun sa nilas. Pati lang ang kaon. Undang dia. Dos. Basi gatuo ka ga vlog ko dire kumo kan kulatan nimo. Hoy, Pero makakaigit dira. Ara. kita ninyo to? Sukay mo saklaw? Ang isa o galisod pa. Kinsay bayi nila doon. Mura ba si Chow Chow? Mura manog si Chow Chow laki ani. Kulasam kayo. Pero inaana siguro kay katong bibi pa po ni siya, inaana man siya. Chow Chow? No. Niko. Ha? Wa doon ulit ikaw. Bibi balin si pala si Side. Kok nanoy taas pag ini chow chow. Dagkutason man siya. So may breed niya. Press ni mo. Oh, batik ka din na niyo. Ako na be, ako nang wala gikat be. Doon kay wala gikat eh. Kasama sa di mo gikat. Lain kayo. Ito kung kuan dito. Inak mo na yun kay bawal og seafood sa ero. Anak. Pwede sipod. Sumo man niya eh. Pagilom be. Pero mo kadado kan
Sabaw raman ni sa kuan oy ulang. O sa squid. Wa man unod an. Gravy mo na. Hani na ram ni. Hindi kaya. Pamukbangon ko og sumay ah. Wala lagi taga-adlaw ka mamukbang. No? Lami ay. Basta Japanese. Maskin pag ingnon ko iring ang sumay lagi. Ka nang ilaga, ikaw bahala. Taon kong ilaga eh. Ay, po, bagay kasi mong vlog mo. Bati kay kog nawang ron. Ah. Kasi ka lang gwapa. Yawa ka ah. Taon na! Namili na po siya oh. Hindi ka na ano eh. Oh, ikaw kaon ka sa ganahan. Matag ko ng chow-chow. Sige ka. Karina rin siya. Ning grabe na to sa amin kasi gamon daw kagkaon ng kuan. Ha? Seafoods. Ang pagjuti ako bigyo. Gani, mo daw jud imong kanon. Mo ingon pud ni kuan. Kabuling. Maglagot jud ko ng mga marites oy. Adong nang vlog do. Pam ko giingong ngalan diri. Ito nga siya mama tumakan. Ano po? Ano yung pinakabati ang ngalan nyo nga dungog? Ikaw. Ngalan ko? Bugo ka? Bugo. Kuam. Venus Ra. Ano ma'am? Nasa ba yun? Sada pa yung mga ngalan sa mo? Lovely. Venus. Hindi pa nga lang ka. Lovely niya. Tomboy kay ka. Lovely tomboy. Hindi pa lang ka. Jerry niya. Bayot kay ka. Kalsa mo ko ba? Ang bayot niya ka ubang. Kami ka lang. Customer ba? Bulan. Bayot siya. Dako ka sa gawal. Lagi sa TikTok ko. Sada kasi lang mga ngalan. Pang Spanish. Sa mga ngalan. Oh. Sama sa Raul. Dudong. Joselito. Tanda na si Dudong. Kaya na sa ito? Pusi! Ano man yun? Father Jose Kumajati. Andel. Kumajati. Tubig Andel. Hindi ko suko si mama. Joselito! Samot na ron. Narangan na lang kay Daniel. Kay Daniel! Gusto ko, Will. Joselito! Alito na! Uda kayo. Makiksangay si kuan ay. Managkaon. Babay na. Busog match. Ang isa rin wala. Unsa na ay Taon lawas. na! Bye. Amping utanan. God bless.